Mga ka-listeners, nagpula ang langit mga ka-listeners. Mapula ang kalangitan. Hello mga ka-listeners, maayong buntag. Ang oras mga ka-listeners, alas 5:28. So mga ka-listeners, sa yung kabuntago no, nya ang langit kay medyo mapula ang langit mga ka-listeners no. Dag-om tingali ni. Ngani man basta magkawanon bitaw, magpula ang langit pa. Murag buulan na po niya taud-taud ba. Sila ng videohan para nice yung tanaw no. Nya ako lang i-intro vlog mga ka-listeners sa drama nga kuan sa Luyo sa Kabangis no. Sige lang tag kuan na ni kanang advance video no. Anja ang pizza karon December 21. Advance itong video no, kay wakom ta ka-edit. Manala ni diretso na og mix ba kung ma-edit na ang drama no. Luyo sa Kabangis. Unya tingali mag-upload ka sa kuan sa ordinary na ako i-sugot ang drama no, kay advance sa video ha. Di niya magtunong kay advance ba. Di na ako i-mention ang drama nga akong isang upload. Okay mga ka-listeners, kay mauli na ko. Tulog tingali ko balik ko. Kulag tulog digwaya ba. Okay mga ka-listeners, thank you so much for watching or for listening. Palandag sa tagamay.
Thank you so much for watching mga ka-listeners or for listening. Day. Kuminawa ninyo ang katapusang sumpay sa Luyo sa Cabangis, no? Ang kinabuhig mo karon daw gamit sa lawod. Ang miagi atong nasayran, gilubong si SPO Tubong Hanoy ang pulis nga napatay nila ni Idiboy. Sa tubangan sa lubong, gisaan ni Raymond nga gukton gihapon niya ang gaway sa mga tulisan bisag patay na si Idiboy. Didto sa lasang, nagasabot na ang tanan nga ilan nagbungkagon ang grupo nga gibiyaan ni Idiboy. Mga higala, niya ang katapusang sumpay ning atong sugilanon. Luyo sa Cabangis. Anan, nangipos lagi ka. Bubiyaan ka, day. Wa na si Eddie Boy. Wa na tay kusog aron mo barug pa ang atong grupo, Naldo. Oh, kasi may kusugod ni am ko. Ako may leader. Bisag wa na si Idiboy mo barog punta kay ni amang leader. Huyang na ta, Naldo. Uyang ni ako, uyang. Kung mabiya na si Kirintoy, inyang mabiya sa ka, unsa naman ako. Ako yung leader niya, ako rin si Sakop. Ako rin membro nga, ako rin usas kong grupo. Unsa? Kita ko nagsugod ini. Sa di pa ta mga tulisan, barkada ng tagdaan, kitang tulos Idiboy. Niyang anong bungkag man ta? Balik bamiya na ito magkauban, kita gapoy kuyog. Mag-unsa man ta, Naldo, nga kita naman lang duha. Unsa pa? Magpuyo ta. Unsa? Ay, kubiyae. Nawagtang na ko si Idiboy, niyasta ka mo biyan ako. Magunsa naman lang ko. Bisag ko na si Idiboy, pero atong ipakita niya nga tibok niya punta. Ato kung tulog ka nga nang gikulit ng pangpang nga bato. Bahalag ko ang nadag-usap, pero naagi pundang duha. Wa na tay mahimo. Huyang na ta. Magligon ta. Ligunon ta nga atong gugma. Nabuang ka? Oh, mabuang ko kung biya ka. Uyab ko ta niya, biyaan ko ni mo. Abi ka was Idiboy. Unsang tos Idiboy, ato tong anak. Mubiya ka, nagtuo kang atik-atik na nga akong gugma ni mo. Pagkit-unti ka, biyaan ko ni mo. Pagkit-unti ka, pagkit-unti ka. Naldo! Naldo, sa may mabuhaton! Naldo! Oh, ewan kong biyaan. Oh, pagkit-unti ka. Sige na kong kumidya, pero seryoso na kong mahigugma, day. Saksihin akong kamatayon, nanan. Ayaw, Naldo! Nabuang ka na? Magikog ka? Oh. Ano may bawa kang diri sa nahigayon, mag-inamahon lang ko. Nahigayon na seryoso ko. Seryoso kong nahigugmanin mo. Magpagkamatay ko. Bakit mamubiya ka? May pagmamatay ko. Nabuang ka na? Maghikog ka? Wa na si Eddie Boy. Bibiya na siya. O niya, hashtag ka mo biya ka. Ikay mo biya. Imo kong biyahan. Sakit ka na pa na ako. Kay... Tungod lang kay si Eddie Boy mo biya sa ka. Di na ako madawat. Isakitan ko na si Eddie Boy, pero mas sakit ko ni ikaw mo biya. Kay niya ka din niyo. Oh, diniyo. Niya ka din sa akong kasing-kasing, oh. Naldo. Magunsam ko guwa na ka, anaan. Unsa may kapusan na mapagkabuhi pag kugunuwa na ka. Dultihi ko. Unsa man di ay. Gusto ko. Ayaw ko biyahe. Kay mahal di ka, anaan. Naldo. Dawat akong imuyab. Kung bungkagon kinadong atong grupo, o magbagutas kinabuhi, kita'y mag-uban. Kitang duha magsugod sa bagong kinabuhi, anaan. Naldo. Ay, lugnot. Ipabati ko ni mo ako pagmahal. Bati ang kainit
Ngagikan sa kong kasing-kasing anan. Atik! Kiday! Ay pagtuo siya ng atik anan. Hindi na maghikog. Kita ka gani ha? Ngayon kuha anong bala ka ng iyang armas. Hinampak ni Clinton. Bulabog ka ganun. Piting na ko. Bulabog. Wa di ay balaning imong armas? Ha? Be, ato ng balahan na do. Ano, maghikog dito. Inahagi ni yate, oy! Ikaw rin po silo na ko ng piti! Sir Adolfo, sir! May balita, sir! Gano, say balita. Sir, doon na may report nga nadawat. Ang mga sakop ni Idiboy, may tadlas dito sa Bukirang bahin sa sitio Kamandagan. Mo ba? Oh, posible nga dito sila dapita mo dangop. Kung mo, atuta mo dapit. Ano ba yung tumataw? Adjust niyo anan. Pag-ayaw mo din eh. Ayo-ayo mo. Magkita na ta. Magpundok na ta pag-usab kung tugutan sa higayon. Ina kami. Basir pag... Kita pataglaing pag-ungo sa grupo. Ako day. Di may balik. Kung di ka umong leader, Ronaldo. Akin ang Clinton, oh. Ato rami ha. O kanan. Ay pada sa atik-atik ka, Ronaldo. Biktima ka na. Lakaw na mo! Mubiya mga mo! Ay, nagkaka-istorya, lakaw na mo! Kamu. O, yawa na. Mga mga way batasan. Si An-An Regi Pinanghilan, nakuha ko. Panlakaw mo! Kaya pala, biday. Bawa ko sakit ka na mabungkag atong grupo. Isaon naman. Wa na mas Idiboy. Sige lang. Di ta mamaya dinis pang pangabato. Maunihimuan to pinuyanan. Mga nagnadagdagan din eh. Kanang pulos laki. Nga himuan na itong mga pulos tulisan. Oh, nakita mo sir. May mga tao nga mo nakita nga misubay sa sapa, paingon sa ibabaw. Dagan ba sila? Mga 4 ka tao ang mo nakita. Ug nakita na mo nga may mga armas sila. Ug may kauban silang samaran. Usa. Mga kauban! Muna ka na nga ito ipakita. Ang mga sakop ni Idiboy! Sige. Di na ito magbugbuag ha. Di mo makita ito sa mga tao. Sige, sige. Sige. Ayaw mo. Magkita at nagbalik ninyo. Sige, Clinton. Huwag dataan ninyo mga armas. Baligya pa ninyo kung gusto mo. Oh, boto na. Sige. Bye-bye, mga bro. Ipataas inyo mga kamot! Oh! Clinton, mga pulis! Ampo ka mo! Ampo mo arong di mo mahurot o kamatay! Sige, ito. Musukol ta! Tira! Ang kinabuhig mo karong daw gamit sa lawod. Ang miagi atong nasayran. Nagkabuwag-buwag na ang mga kauban ni Idiboy. Nahibilin sila si An-An ug Naldo sa tiilan sa pangpang nga bato. Samtang sila si Clintoy ug mga kauban midulog na sa ubos aron mapauli na sa ilang mga bahay. Apan gikasugat nila ang mga pulis. Gihatagan sila tigayon ni SP Otto Adolfo nga moampo. Apan misukol gyud sila. Hinungdan nga napugos ang mga pulis sa pagrapido kanila. Daw nakabaton og kalinaw si Adilsa kay nagtuo man sila nga himpit nang napuhag ang maong grupo. Apan niadtong higayuna, buhi pa si Naldo ug An-An. Ug andam nang mubiya sa ilang kampo. Sa pagluis, ngano bang di man matuli. Dili ko mo man ninyo, An-An. Nang minda.
Kung mubiya mo dinhi ka mo lang, magpaabot ko dinhi sa mga pulis nga mudakop na ako. Nang, di na mahimo nga amo kang biyaan dinhi. Basta dili ko muuban ninyo. Huwag ko mahadlok ka mo abot dinhi ang mga pulis. Nang, mapriso ka. Nagasiguro kung dakpon ka nila, Nang. Andam kong mapriso. Angay sa kong silutan. Kaya dako magpugsa. Muuban ko kung dakpon ko nila. At ko magpakamatay sa prisuhan. Dili ko musugot na magpabilin ka din, Nang. Daton ka na ako ng minda. Musugot kang sa dili. Sige na, Nang, paghipos mo. Dadang importante rin yung mga butang. Ubiya tayo ng dapita. Delikado kita, Nang. Kuya mag-abot na din yung mga pulis. Kuya masikop ng tanan. Basta upan na mo, mamiya tayo sa itong kampo. Dili ko muuban. Nanginda. Kita po'y nakos pagtago-tago. Busa magpabilin ko din sa pangpangabato. Ay, di lagi. Paaboton ko ang pag-abot sa mga Ay, pulis. di lagi na mahimo, Nang. Kuyog ikailang prisuhon, inahan mo kay Ediboy. Huwag niya ka din magtagos atong kampo. Andam kong mudawat bisag unsay ilang isilot na ako. Nanginda. Ako ang pinakadako sa... Kung nakasa si Ediboy sa balaod, kami ang labing dako ugsa. Kaming duha si Mundo. Ang apil man ka. Ganas ni Mundo dako kinagsa. Kay mo nene, naghimong daotang Ediboy. Mawang kami nahimon sa ming daotan. Kay barkada maming Ediboy. Bisat ang kanina kaingon ng anime. Ganas ni Mundo. Pero ikaw kaysa, inahan naman ka. Mao na ang dako kong sa ang akong pagkainahan. Nanginahan ko ni Ediboy bisag wa ko'y mahimo. Bata pa lang si Ediboy. Gikuha na siya. Kaya nahibaw ang Ginoo nga dili ko maayong inahan. Pero gahi magkug-o. Naghibo pagkid kog laing Ediboy aron lang mahimong dautan. Pero ina pagkasultihaw ako sabot. Unsa naghimo kag laing Ediboy ba? Di masabot. Nanginda, naglipog bisay mong gisulti. Basta kay di ko muuban ninyo. Magpaabot ko sa pag-anhi sa mga pulis. Kaya daghan ko ipagutana ni anang pulis kasi Adolfo. Ha? Nakaila ka ng SPO to Adolfo ng Minda? Daghan kong ipagutana niya. Diyon ako'y gustong iuli niya. Iuli? Nang Minda! Asam nung ka ng Minda, ayag! Alangan-langan nang! Mamaya lagi tayo sa pangpangabaton ng Minda! Mao kining akong iuli ni anak pulis nga si Adolfo. Ha? Iuli? Unsa din ang mga putos, ha? Makaila siya ini. Kung sila man ang tag-iya ining maog putos, ila kining mailhan. Nang, temparagod nang naglipog na gyud kog maayo nimo. Gusto kong malimpyo ang tanan sa dili ako mamatay, anan. Nang, namidagi umbo ka nagmaayo nang. Nagsuka na gid nang. Hala. Nang dugo. Nagsuka kag dugo nang. Tabang mo noy Mando. Tabang noy. Naunsa naman kami daoy. May grabe naman gina ng TV ni mo. Ayaw pag-ingon, anak. Paningkamot nga malingon ka. Magbagoon naman ta. Magbinutaan naman ka ta. Ha? Yung sao man pagkabinutaan na to, ani kung mamatay ka. Mauna nang uban na nang aron mapatambalan ka. Sao man pagtambalan, ana? Wa man may kwarta. Wa man ko mahinila ni Naldo sa ilang tinulisan. Kung di ko makapatambal ng akong asawa. Kay pinangita man ko. Nagpunon ko sa mga pulis. Ako'y mangitag paagi, Noy. Hatagan to mo sa kong bahin. Ha? Kinikwarta nga ilang gihatag. Nga ilang tinulisan ni Eddie Boy. Ato din gamiton pagsugod o pagkong tinabuhi, Noy Mundo. Wah, Minda. Nakadungog ka. Bahinan ang an silang tinulisan. Matambalan kita ka, Minda. Sige. Muubatan nila. Magpaabot ko SPO to Adolfo. Ha? Biya mo. Pero magpapilin ko. Gusto ko
Kasulti ang pulis na si Adolfo sa dili pa ko mamatay. Minda! Pida, oy! Kung sa magituyo ni mo ng pulis, ha? Naibaw kang kontra ka na ako! Sa angay tang magpalayo ang pulis, ha? Magpaduol na noon ka? Nang, di lagi mahimo nga ibilid ka nang. Kinala magpalayo na ta dinhi. Dili. Magpabilid lagi ko dinhi. Anan, pangandya mo! Yan ay mga pulis! Sinaldo! Ang kaninin noon kapit eh! Mga pulis! Anan? Ni ako na yung mga pulis! Sinaldo! Anan, may nakita kong tao. Mitadlas dito napita. Nagtuko na yung mga pulis at itong palipot, anan. Sa? Dito napita na kung makita ang tao. Kalit lang mihapa gas kasagbutan. Wa man lagi. Kudo na po yung mga pulis. Kaya atake na ang tata nila. Basta na ako yung tao nakita. Usa na nugbok. Pero nagtuko, doon na ganyan mga kauban. Magbuwag ta. Dito ka dapita. Ari ko sa pikas. Ha? Magbuwag ta? Karon na ta magbuwag ha, pero mag-uli na ta. Uy, sige na lihok na pagdali. Minda. O saan na to ini, ha? Gibiyaan man ta nila. Apulos na ba ta mga masakiton? Unsa naman ni, oy? Ikaw tibihon. Unya ako. Papaluton sa ko. Unsa ako ta pagsukol sa mga pulis o binhol pero kaya lawas, oh? Dili ta mo sukol. Muampo ta mundo. Ha? Muampo? Mao na kini Agosto gikayon ka magbag-uta. At tutason sa prisuhan magsugod og mag-utang kinabuhi. Uy! Di na mahimo, uy! Masakit to nin taon ta. Kunya mapriso ba ta? Uy, lisod kay na, uy, minda. Basta kay muampo ta. Mga pulis! Di aramin! Uy, hilom minda! Lagi, umbo na kang yaki! Hilom! Huwag ko'y nakita. Nagtuko dili mga pulis na nakita ni Naldo. Kaya kung mga pulis pa, di na sila magpaabot og dugay. Ilan na unta migi atake. Tao ka to nakita ni Naldo nga midakan dinhi. Di ka to mananap lang. Pataas ang imong mga kamot! Mamatay ka lang kung mapakita ka magsukol! Ampo na lang! May nakita si Naldo. Hop! Lasa lang ha! Basta muli yung pagkakusap, pusilo natin ka. Giing natin kang ipataas ang mga kamot. Wa ka na ikakyasan pa. Gilibutan ka na nako. Daghan ko nagtiyon sa kong armas ni mo. Daghan ko. Ipati ka ko sa klibo ha. Kung di pa ka mo gawas, hugupan ka na nako. Uno! Anan, naasya ng napita. Nakita na ko siya. Usa na tao, naghubuay. Ha? Naghubuay? Siya lang usa? Oo, naghubuay. Naituting na siya nga, di siya makitaan kung naghubo siya. Misagol siya sa mga liyan dahon, pero kitaan. Hawasan niya, ipatas mong kamot. Mabalik ko kihap ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kung dili ka mo gawas, rapidohon ka na mo. Gawas na! Hala, may barong na unta, pero natumbag balik. Naldo, si Berto na. Berto? Isang Berto? Kunta ka na mo? Kunta ka pa! Ang kinabuhig mo karon daw gamot sa lawod. Iagi atong lasayran. Daghan og mga samad si Idiboy nga miabot sa ilang taguanan. Ug iyang gisugilon ang lisod niyang kahimtang sa dihang nagpaanod siya sa sapa. Ug kung nganong nabuhi pa siya, si Anan mo'y nagatiman kaniya. Ug wa siya makapugong sa iyang gibati, misulti siya nga mahal niya si Idiboy. Ug labihang sukuan ni Naldo nga nakakita nga naggako si Anan og Idiboy. May ang nagbabag sa imong atubangan. Uyap, Miss Anan, pero klaro kayo. Nga si Anan to ang magkagustong Idiboy. Kung ako yung magkakos niya, di yung bahaw sa magkakos. Pero si Idiboy, siya pa yung magkunaon na. Nga naman.
Nganong, unsa may naang Idiboy gawa na ko? Anong amo pa man siya ilugan nga may dagang babae sa kalibutan? Oh, si Anan na day babae din niya, Anan, nang mindaw niya, ang amo siya ilugan na mo, inahan ng Idiboy. Pero mahal ako sa Anan. Ang pingi siya ng do. Ayaw siya pasakit eh. Mahal na si Anan. Mahal na? Ngayon kami ang nagustuhan? O ikaw, di mo sa kamulikay. Murag mo ayon sa kamugak ko sa nimo. Imo na sa Anan, Aldo. Ha? Ayaw siya pailaga. Ang pingi siya. Tungod kay mahal ko siya. Ha? Eddie Boy. Anan. Gusto kong malipayon sa Naldo. Pinanggat mo ha. Malas Naldo, Anan. Tudloy mo ko galingon. Nga mahigugma ka niya. Naldo. Okay, Idiboy. Ang pingin na ko sa Anan. Ako na isaad. Kung naminyo mi, mabinutan ko bayo. Anan, bisag imo pa kung daog-daogon, okay ra ko. Bisag imo pa kung dapatan, imo iparok-parok niya akong oo sa bato, okay ra ko. Bisag panitan pa ko nimo, okay ra ko. Kay kusiki ang gugmang Naldo, Anan. Kung magmalipayon mo, malipay sa ko. Eddie Boy. Kamu si Naldo ang angay magkupan. May panahon pa mong magpag-o. Sa pungi. Sa pungi tao na yung day. Muubo ka. Mabaw sa tagupo-upo ni mo. Ops, nanasan. Sakit kay nga kong duhan. Natural nga mo sakit. Kay, sige makag-ubo. Tabuni. Tabuni tao na matakdan ko ng TV. Una na to na. Mulihay mo sa tagsige ni mo. Kung mamatay ko, kinsa may matiman ni mo, ha? Kung matibiho na tang duha, may mag-unsa man ta. Iyo ka malaka. Dili taas ang imo pagkatiman ako. Kaya di na ko magtugay mundo. Unsa? Nagkaluyan ako. Ibatik kong dili na ko magtugay. Ayaw lagi, ayaw. Mag-usab naman kuminda. Ayaw kamatay. Uy, lami ka mag-usab ko. Unyawa na ka. May pagdi na lang ko mag-usab. Ma. Idiboy. Nga nung magsige man kaglakaw, ha? Sakit pa man ka ng samad ni mo. Gusto ko magakos ni mo, Maminda. Ayaw. Kapos na ko, Idiboy. Tingalipatakan ka sa akong sakit. Ay, kupugni, Ma. Ay, kupugni. Gusto ko mo parayang usap sa akong inahan. Idiboy, anak. Mati ka, Ma. Sayod ka na. Naibaw kong nagmahay ka nga nahimo ko ni mong anak. Pero, ako, bisag kamay, Ma. Wa ko magmahay nga nahimo ti kang inahanan. Ako dong. Nagmahay ka nga nahimo ko ni mong amahan dong, ha? Gilanong. Ako rin ang bakweon, Idiboy. May higayon pa mong tingali. Wa na higayon, mundo. Ha? Wa na higayon. Uhay na. Dili na ato si Idiboy. Minda. Ma. Dawat kini. Idiboy. Unsa ni, Ma? Dawat alam. O kablihi. Mao ka na magkapausap sa imong kinabuhi. Ma. Sige, hablihi. Aron imong mahinumduman. Kundiin kang ikan. Idiboy. Unsa ni, Ma? Siya ang mugiyakan nimo aron mahipalik ka sa katarong, anak.
unsa ni? Nahibaw ko wa ka makailahan. Kay sukad, wa ko mahatag. Wa ko makahatag ni mo, anak. Rosaryohan ka na, anak. Rosaryohan? Oh, anak. Rosaryohan. Mao ka na imong gamiton kung mag-ampo ka. Isumbong mo sa Ginoo ang tanan mong mga kasakit. Ug mangayo kang pasaylon sa nabuhat mong mga sa. Ako ang tinuod nga sagad sa nahitabong nimo kay wa ko ikaw tudloi aron makailang ka sa Dios. Siya ang magkakagahom sa tanan, anak. Siya ang nagbuhat na itong tanan. Ug siya ang nagbuot sa tanang nahitabo ka nato. Siya ang nag-iya sa kalibutan ni Diboy. Kung kinasing-kasing kitang mag-ampo o mangayon sa iyang panabang, ihatang tabangan. Labaw sa tanan, ihatang pasayloon sa atong mga sa. Kung magkadayon, kita siya gigarian nga mauhang langit. Siya ang nagbuhat na itong mga tao, man. Siya ang nagbuot sa tanang nahitabo na to. Oo, siya ang atong Ginoo. Siya ang nabigamahanan nga lapaw sa tanan. Ukandang siya mudawat tibisan kinsang makasasa. Basta kinasing-kasing kitang mangayo sa iyang pasaylo. Kay mahal kita niyang iyang mga linalang. Siya, ma. Siya? Kung mao ba? Di siya makatarunganon, ma! Uy. Kung siya nagbuot sa itong tanan! Anong ipasagdan ko niya nga maingon ni ma? Anong ipasagdan ko niya mo patay? Dili siya ang nagbuot ka patay ka. Unat ang nakalibot sa Ginoo maong nasa. Gamanan magkadiya, ma! Gamanan siya! Siya maka ang labawang gamanan. Ano mo na kamitang yan, Hom? Aron, hindi ko mahimong dautan. Nga nungo niya gamitang yan, Hom. Aron, tudluan si Papa Mundo ka sa iyong ang iyong pagkakak na, Hom, ha? Nunong yatagan man ko niya amahan nga parehas ni Papa Mundo. Ipasagdan ko niya, ma. Gipasagdan ko niya kanang gitawagin ng Diyos! Hindi mo, anak! Anak! Dayan-an. Bawa ko siya mong gibati ron. Parihas ta. Isag buhi si Diboy, isag nabalik siya. Pero karon pa lang. Ana, gibati kong bungkag na itong grupo. Nalto. Laro kayong bungkag na ta. Di na magana si Diboy mo pundok tagbalik. Karon gani laay na akong paminaw. Isag kindawaton nga. Sa akong pagka-leader sa itong grupo na bungkag ta. Way klarong pananghid na ako. Ikaw, ibaw ko ikabungkag na to, malayo sa kanako kay. Kasi kingon lang ko ini, wa ko'y buot sa inyong tanaw, pero sabot ko, wa kay gusto na ko. Si Diboy mo ganahan o dili ako. Oy, Naldo. Bawa ko. Kung mabungkag na ta, pauli ko sa amo, nga di ti kakauban. Ako rin manigugman mo ikaw, magkay magugman ako. Pero kinitiman ininyo. Siya mausap ako kinabuhi.
binutaan ako, ug lagyo na ta. Di ta magkita. Di ko malimutin yun, Eddie Boy. May mabiyaan ko niyo, pero di mo biya ninyo ang akong kasing-kasing. Oh! Kagdautan ta, sa tulisan ta. Ikantay mo sa, pero ato pa nag-uban. Ang ato pinagsamahan, di na makalimtan. Nagsagbutas kitilingban, pero di pala kayan, mingaw. Mingaw kay kabot sa yun nga. Buwag-buwag ni kita. Naldo. Ikaw, ay kagoon. Kini ako, pamasin na ba sa ganahan ka na ko? Kung di ka, di kumugot ni mo. Kamuli po ko ba si Tipoy? Siya may mong gusto. Ako, balik na kong lulagunday. Adyos ninyo. Bungkag na magigat ah. Iyo ayo lang mo si Idiboy ah. Naldo. Naldo. Gako sinong kunin mo. Sinong ka. Ang sa'yo pasabutin eh. Naigugba na ka na ko. Ha? Anak? Tama. Ay, siya. Ang kinabuhig mo karong daw gamit sa lawod. Ang miagi atong nasayran. Hugot na ang hukom ni Idiboy nga bungkagon ang iyang grupo ug papaulion sila si Anan ug Naldo. Apan dunay say mensahe alang ni SP2 Raymond Adolfo. Ug ang apuhan ni Naldo nga si Lula Gunday ang ilang gipahatod niini. Ug dito kini ihatod ni Lula Gunday sa panimay mismo ni Adolfo. Kahayag mang nakaiwag sa ugma mo. Oh! Gawas niya, oy! Gawas sa imong bahay, isong ka magkaha! Magpatay ta, Adolfo! Gawas niya! Animal ka, gawas niya! Gawas sa yon! Ay, animal ka! Ah, agay! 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 Ay, ay! Say mo tuyo. Ikasakit inamal. Mga banyaga mo! Ngano wa man mo magsulting ablihan inyong geto'y hanggaw! Namukmo noon ko! Say mo tuyo si Adolfo ah. Anong isugay ka? Kontra me! O ayaw nung pangutana ko nung si ako tuyo. Oh, ihatag din niya, oh! Oh! Uy, basta nag-iitsa ni mo, Tigwang! Oh, granada na! Yan na ni mo! Uy, magkaman! Granada kung nagilabes, Tigwang! Hapa! Hapa mo! Hapa! Wa man lagi! Wa man mo buto! Wa man ni buto! Ngano salita mo? Mama! Ay, pagdol, ma'am! Delikado pa! Ngano man? Ayaw, pagdol! Ayaw, dol, nang giputos ka papel, mama! Granada ko nung gilabay ito, Tigwang! Sa? Granada? Unya, giputos sa papel? Abi ko no? Oh, ma'am! Binuang na ni ba? Binuang ni! Ay, kipiyansa, ma'am! Eh? Oh. Uy! Suwat! Suwat ka nang gipatabad o ba to? Suwat, ma'am! Diin ka na suwata, ma'am! Alang kang Raymond? O kang... Dili! Ikaw ang gihimugso nga kulang sa pagmahal. Ikaw gimatuto sa bunog labdos sa bunal. Kung may kahayag mang nakaiwag sa ugma mo, may bunaw nagbabag sa imong atubangan ug luyo. Sa mga kalisod nga akong giatubang, ikaw may gihimo kong tapanan. Dinis imong tilan kisumbong ko ang tanan kong kiubos. Dinhi ko mo santing ni mo. Sa gayon ang burak. Wa ko'y kinikanan. Mas taas ang panahon. Dinhi kong pasilong ni mo. Isa lang nila ni Mama Minda o Papa Mundo. Manamilit ako ni mo. Nakasiguro ko nga di na ako makabalik pa.
Nahimo ka ng dakong kabahin sa akong sugilanon, sa akong kinabuhi. Salamat sa imong pagsagop na ko. Pangpanga ba to? Eddie Boy! Naibalik na sila do. Sila lagunda ni. Mo paabot at mensahe ni mo, Eddie Boy. Salamat, Aldo. Naldo, mo nakaroon ng higayon. Biyaan mo rin sa atong kampo. Eddie Boy. Biyain ako ninyo. Pagkuyog na mo sa anan. Sige. Magbuwag-buwag na magigata. Kung saan itong mensaheng kipadaan mo, mampo ka? Magpapriso ka, Eddie Boy? Ay, labahutan na, Naldo. Basta, biya na mo din pauli na mo sa inyo. Sige, biyaan ka na mo. Dili ko mo biya ni mo, Eddie Boy. Anan? Bahala nagmasuko ka. Basta dili ko mo biya. Mag-unong ta. Kung unsa iplano mo, kung mo surrender ka, mo surrender sad ko. Basta ako. Mag-unong tao, tapos kinauyo kang bayan sa kalibutan, Eddie Boy. Di mahimo mo kuyo pa muna ako na to. Anan? Pamauli mo. Huwag dadaan niyo si Mama Minda o si Papa Mundo. Ha? Unsay buot mong ipasabot? Mao na'y katapusan kong pangayoon ninyo. Ibilin ko ninyo ako mga ginikanan. Eddie Boy. Ug utang buot. Ayoko niyong balibari. Kung ilaing kabilan nila. Isipa sila nga inyong ginikanan. Utang buot lang. Naldo. Ayoko. Pasagdi sa Mama Minda. Ayaw ninyo siya pasagdi. Patambali ninyo siya. Raymond? Oh, Adelsa? Nga numyan ka? Isa ni tabo? Raymond? May natabo bas bay? Ha, Adelsa? May problema ba? Oh, Raymond. Dako nga problema. Para na ako, Raymond. Nga no? Basta alang ni mo kanisuwat. Oh, ha? Suwat? Di ba nagikan? Gikan sa tulisan nga si Eddie Boy. Buhi si Eddie Boy, Raymond. Buhi ang hingpit mong kaaway. Raymond Adolfo. Mga basba. Pagkilakis mo, patay na kung inutil ka pulis. Oh. Ayaw palapan sa imong mga tao. Kung tinuod kang isog, atong tapusan ng atong away, nga kita lang. Di kasibukan, bisag usa lang kadangaw, Adolfo. Napugos ko sa pagdagan. Nagpaanon ko sa pang. Tungod ka nagpahaba ka sa imong mga sakop. Pero karon, ipakita na iso ka. Nangayan kang tawgon o sir sa imong mga sakop. Kitang duhang magpinatianay. Mag-abot sa ibabaw sa pangpangabato. Oh. Naay na kong hawan sa ibabaw sa pangpangabato. Adto na to ito tapuso ng atong away. Ang pangpangabato na mahimutang sa bukirang bahin sa sityo, tawagan. Magkita ta, alas 12 sa auto. Karong umaabot na Domingo. Eddie Boy. Raymond, hadlok ko. Misabot ang akong kabalaka, ang akong hadlok. Buhay pa katong Eddie Boy. Dili na kinahanglang ipalay pakot mo. Dili na ko magtugay. Eddie Boy. Maayo ka, ma. Maayo ka. Patambalan ka nila ni An Unaldo. Musa, kuyog mo niya. Biyai ko ninyo. Eddie Boy. Papa Mundo. Ay pasagdi si mama pa. Kung siya may tabo niya. Isang patay na ko. Balikon ti ka.
Ha? Ngigagod ang pagkasulti, ha? Kung saan na pagbalik nimo kung patay ka na. Basta ayaw siya pasagdi pa. Siya ang labing importante nako. Ay ako siyang inahan. Oo, Idiboy. Ati man nun ako si Minda. Dili na ako siya pasakitan. Nag-usab na lagi ko. Dili ang akong sakit ko'y makapatay na ko, Idiboy. Kundili, ang akong kabingaw ni mo. Mama Minda. Pero kinahanglang mahitabo kini. Kinahanglang pagkalakip kita tungod kay pinangka. Ikaw, anak. Buhi. Nagpada sa mensahe na ako. Nagpahibaw nga buhi siya. Daan begini. Huwag may magkakita sa patay niya nawas. Taso kinabuhi ka na to, Hara. Pero di na nako siya tugutan pa nga makaangin pa siya laing daghang mga tao. Di ko tugutan nga makatukod pag grupo ka na si Idiboy. Dili ko masagot si mong plano, Raymond. Madulsa, dili ko mahimong balibaran ang mong hakit. Ginsulto niya pag-ayaw ng akong pagkapulis, ang akong katungdanan. Ang imong kinabuhi mo importante, dili ang imong katungdanan mga pagkapulis. Madulsa. Wala lang gani ka maghuna-huna na ako. Pulos na lang kasuko ang anaan sa maghuna-huna. Ang paghipol sa nag-Idiboy. Nalimot ka na lang ni ako nga imong asawa na kinahanglan og nabalakan ni mo, Raymond. Hasol ka ng Idiboy sa kong utok, Adilsa. Gibati kong dili kita makabuton o kalinaw kung di ko mapatay ka ng mong tulisan. Pisisulti sa imong mga kauban ang imong plano. Dili ko musugot nga mag-inusara ka makik-away na ng Idiboy. Kinahadlo ko nga ikaw ang madisgrasya, Raymond. Nahadlo kong sasunod ninyo parang atupang. Ikaw na ang mapatay niya ng Idiboy. Ang miagi atong nasayran. Nagbahad siya dahil sa nga mukuyog siya ni SP Otto Raymond Adolfo nga magkikita ni Idiboy. Samtang niya itong higayuna. Gimanduan ni Idiboy sila si An-An ug Naldo nga magpalayo na ug dadon ang iyang ginikanan. Apan daw nabungog si Idiboy sa gibutyag ni Minda. Nga dili siya si Idiboy, kundili siya si Rafraf ug dili siya tinuod nga anak sa giilan niyang ginikanan. Ang nagbabag sa imong atubangan ug luyo. Buang na kong daan. Di na kinahanglan nga buangon pa ko nila. Akong inahan si Mama Minda, iya kong anak. Midyas, mga sinida sa mata, mga lampil, punos na na'y burdang arap-rap. Dili ko na ako si Idiboy. Ako si Rap-Rap. Rap-Rap Adolfo. Rap-Rap Adolfo. Mami, Adilsa, salamat gawa ni Muhot na pag-isip ka ng imong mga ilahanan. Kinsa ka ng Adilsa Adolfo. Nakasiguro kong mao ka na angan sa imong inahan.
Anak ka ni Adelsa Adolfo. Ug ikaw mao si Raf Adolfo. Adolfo. Adelsa Adolfo. Mao ka na'y pangitaa. Kay nagtuo ko nga siya ang imong inahan. Pero kung dili man siya, siguro ko nga makatudlo siya kung kinsay tinuod mo ginikanan. Ako ginahan! Dili ko ikaw tinuod nga anak! Patay na si Ediboy nga akong anak. Ako lang siyang gibuhi, pinaagi ni mo Raf Adolfo. Adolfo. Raf Adolfo. Adelsa Adolfo. SP-O2 Raymond Adolfo! Nganong ingo ni Ana? Kung ako si Raf, nganong Adolfo ang ako apelido? Ha? Nganong parihas kong apelido sa higpit kong kaaway nga si SP-O2 Raymond Adolfo? Gano! Agay, di mo agay taon dong. Sakit mo na akong kalawasan. Mabali taon ko dong. Agay. Tinuod bang ikaw ang nagdahakan ako sa payag? Tinuod ba nga usap lang ko katuig nga imong gina? Tinuod ba? Oh! Tinuod! Pero taon kong magtuo. Nga dunay mga burdang imong sinina o mga lampil. Wa man ko mahibaw nga Raf Adolfo ang imungan. Gitaguan man ni Minda. Ug wa sa musulti nako nga doon na di burdang imong mga gamit. Wa ko magtuo nga iyan ang gitaguan diha. Sod anang kaban. Nahibaw pa lang ko. Dugay ko na ka nang ipanglabay. Kay di ko gusto nga mawa ka panamo. Pinangga ta ka, anak. Pagkakon ka! Minda. Huwag ka magmahal niya. Imo lang sa gigamit aron dili ka mapatay sa mga pulis. Gihimo ka niyang hostage. Gihimo ka niyang panagang. Gipaikya siya sa mga pulis kami kukod niya kay kung dili siya hunungan sa pagkukod. Patyon ka ni Mundo. Minda, uy! Hunong na sa pagpamakak, Mundo! Panahon nagtintukan na ang tanang tinuod. Gidaha ka ni Mundo sa among payag. Kay gihimo ka niyang taming. Kung sa dihang luwas na siya, iya ka untang ibaligya kung dili ba ilabay. Minda. Ayaw itong palabing sulti, uy. Pero ako masugot ka ilabay ka. Kay gusto kong ipulik ikaw sa namatay kong anak nga si Ediboy. Kung ako si Raf, o akong inahan ka na si Adelsa. Nganong Adolfo akong apelido? Unsay among relasyon ni anang SP-O2 Raymond Adolfo, ha? Wa ko mahibaw. Wa lagi ko makaila sa imong ginikanan. Gipunit sa mantikang diretso. Sa diyang gitulis na mo ang bas. Unya gigukod man ko sa mga pulis. Ikaw mo'y akong gihimong taming aron dili ko mamatay taon. Ayun! Nabangi ko, Minda! Pinapugay-pugay si Ediboy. Siya si Ediboy. Siya si Raf. Pinabisagin sa bayangan. Pugay lang siya. Gito ako. Ediboy, nagtugo, nagmayong imong mga samad. Gitukmod ko ni mo. Asa ka paingon, Raf! Ediboy! Kung siya may naitabo, Ediboy! Ayaw ko yung tawag kang Ediboy! Ay! Nandito mo
Palayo mo na ako! Palayo mo! Ediboy! Ano sa may tabo? Dili ko na siya si Ediboy. Naglibog ka, Naldo. Labaw mo siya nalibog. Labaw mo to siya nalibog. Hindi na ko siya si Ediboy. Ngayon siya nga, pabiyaon ko tayo ng Lupita. Pero ano siya lagi ni Pia? Asan to paingon si Ediboy? Raymond, giing nalati ka nga di ko musugot nga mag-inusara ka nga mag-atubang na ng Ediboy. Muban ko nimo kung dili ka mo patuo. Ay, kabala ka. Sultihan ko mga kawan. Ug dagami nga mutagbo kang Ediboy. Ibabaw sa pangpang nga bato. Raymond. Amo lang klarohon kung asa gyud ka nandapita. Kung tinuod ba nga dunay pangpang nga bato sa bukirang bahin sa sitio Tuwagan. Tingalig ba kakalang ko nimo, ha? Adilsa, mahal ta ka. Ikaw ang labing importante nako. Ay, kabala ka. Gusto ka. Kinahanglan nga daghan mi nga moadto sa mong dapit. Aron siguro na mo nga mapatay si Ediboy. Ato na ko. Ma'am, Lakaw. Sundin ninyo si Raymond. amo sundan, ma'am. Oo, sundi. Kaya kung gibakakan ko niya, kung dili siya masulti sa mga sakop, na amo nga magkatabang kaniya pagpatay niya itong Ediboy. Oh, ma'am. Dili ko masugot nga may dautang mahitabo sa kumbana. Basta sundin ninyo siya. Pero ma'am, ikaw may among ibantayan. Kasapaan mi ni Sir Adolfo kung amo kabiyaan, ma'am. Tumanang ako sugo. Kung dili mo gusto masuko ko ninyo. Oh, ma'am. Si Raymond ang kunta sa tulisan nga si Ediboy ug dili ako. Busa siya ang bantayin ninyo. Sundin ninyo si Raymond pagdali mo! Maudi ay nga bisag kamay. Huwag ko mahalan ni Papa Mundo. Kay dili ko ni anak. Gihimol akong taming. Ediboy! Noon siya naman ka! Nagdugo naman kang mayoy! Na, nagkadugo nagbay mo sa madoy! Ano man kagyo kadya mo na mong mga sininaw gampin! Kakinsa mo na Ediboy! Dili ako si Ediboy! Tanglibugan na ako ini. Naglibo na kumayo. Huwag kayo kung tawag kang Ediboy na ito! Naglibo na kumayate! Naglibo na kupite! Unsa magini ha? Pasabta kong tarong ninyo! Unsa mo ako isang bini mo? O isaon yung mga sapot ug lampin sa bata? Kinsa may tagiyana? Oo, ala, uy, isaon ni mo na. Ikugos pa na ni mo mga sapot ug lampin. Unsa na ni mo dong? Asa naman lang ka? Asa na mo dadaan ng mga gamit sa bata? Ayaw, sige dagandagan dong eh. Nagdugo na samad ni mo. Di siya ko kasuga ko dugukod ni mo kay doon na sa kukoy samad. Asa ka, Ediboy? Kinsa na may nga nupite! Anan! Nawagin ako maapsi. Ikapoy lang ko kinukod. To siya paingon sa ubos. Ha? Kasi ito paingon sa ubos. Yan, nagdag mga gamit sa bata. To paingon sa ubos. Kusog may dagan bisag nagdugo yung mga samad. Kinsa lagi, Naldo? Siya lagi! Wala ko magkagukod niya kay na may samad siya kukuha pa siya ni maayo akong samad. Hoy, pagtarong kon kinsa. Ano ka man masulti sa ngan? Unsa na ko pagsulti? Di naman siya mapangagi, Ediboy. Si Ediboy? Tuwa siya paingon sa ubos. Dili lagi, Ediboy. Di siya pangagi, Ediboy. Pero siya to. Ay na siya tawag kag Ediboy. Masuko man. Ambot ko unsa na ingahan na tuwa na niya. Siya, si Raf-Raf. Unsa? Unsa iyangan ng minda? Pra-pra? Raf-Raf! Mau ka na'y tinuod niya nga. Siya si Raf-Raf. Unsa? Raf-Raf Adolfo? Adolfo? Siya si Raf-Raf Adolfo. Ug sundi siya. Tingalik unsa iyang buhaton. Tingalik makigubat siya sa mga pulis.
Kay Mugadlo. Di mi ninyo kaaway. Ang mga tulisan mo ay kanunay naghatag og kasamok na inyong dapit. Ug dili kami mga pulis. Unsa ba inyong toyo, sir? Ikaw, sir. Kining inyong gipuyan, mao kini ang sitio Tawagan, di ba? Oh, mao ni, sir. Tugani mi ninyo. Naaba diha sa ibabaw nga bahin kanang gitawag og pangpang nga bato? Ay mo kadlo. Sultihi mi. Naaba diha may mutang diha sa ibabaw ang gitawag nga pangpang nga bato. Nga naman, ha? Mukhaong kag bato? Nakaila ko nimo, ay! Ikaw si Adolfo Pulis. Ha? Buhi pa di ay ka, dong? Oh. Wa di ay ka mabuti sa Granada nga akong gilabay sa inyo. Ha? Sige lang. Dagan panghikayon. Ay, buhi pa karon ha. Pero sunod, dili na Granada nga ako ilabay sa inyong bay. Kanyo na. Ayaw kong gunit. Agay. Hoy, buhi ko. Ikaw mo'y naglabay atong batong nga kiputos. Ay. Ikaw ang naghatod atong mensahe ni Idiboy. Tugan. Dito gikan. Kinsay nagsugo nimo aron ihatod sa bahay kadtong mensahe ni Idiboy. Tugan. Kinsa? Ang akong apo, si Naldo. Unsa? Imong apo. No. Gikan sa imong apo ang mensahe nga gipadani ni Idiboy. O lagi. Si Naldo ang akong apo ang naghatag nako ato. O gipahatod gato sa inyo. Hain karon ang imong apo Gisnaldo. Nawagtang na. Amin akong bumalik na si anak ko. Pero pag human akong hatod atong papel dito sa inyo, pag uli na ko, wa na sa amos Naldo. Litsig ka pulisa ka, oy. Ikaw may nagkaingon. Kung wa pag mo maghatod-hatod atong papel gato sa inyo, dili na unta makabias Naldo. Mag-upa na yun unta, me. Kun mo, nag-uba na ighapon sila si Idiboy. Tangi mo nga po. Oh! Naapaghapon nilang grupo. Naapa! Samtang dili pa ninyo madakpan na si Idiboy. Dili sad mo uli na ko, Naldo. Hain mahimutang ka ng pangpangabato. Nasi babaw! Doon na sa kuan. Pero ngano lagi, oy! Ngano, unsa may imong tuyo dito? Ha, ngano nangita ka man anang pangpangabato? May bawar mo. Mga kawan! Butungas ta! Susihon tangdaan ka na dapita! Oy, Rubin! Ngano niya mo? Nganong gibiyahan ninyo sa dilsa? Nan! Baliktas lagi! Mubaliktas pang pangabatok eh! Naidag ang mga pulis! Nagka mga pulis ako nakitaan! Nagkigsultis mga tao! O nakita na ko! Murag muto nga sila din eh! Unsa? Delikado na niyanan! Murag dinis ibabaw ng ilang tumong! Mong tana mo baliktas pang pangabato! Atong kuha sila sa mundog sinang minda! Pero si Eddie Boy! Kinsang Eddie Boy ba? Di lagot siya si Eddie Boy! Rap-rap kuno siya! Wa na to siya makit-i. Wa siya din eh. Kaya kung niapas Idiboy din eh, nagkagubot na unta, naggubat na unta, naago mga pulis. Dali na ito buhaw sila si nang mindaw ni mundo. Tingnan mo abot sa pangpangabato ang mga pulis. Kinala makatagot ang daan. Pero si Eddie Boy, hain naman ka si Eddie Boy. Nabuang na ba? Gano'n sige mamugdok-dok ang gate? O sabi nabuangan ninyo nga murag hapit naman na ninyo gopa ng gate? Mauna na! Gikasabaan na mong si Remo, no? Kigibiyaan niyo si Ma'am Adilsa, no? Mauna! Gigabaan mo! Ay, o lagi, ana! Nagkadawgo ka! Kinsa ka man, oy! O sabi mong tuyo ka na noktok ka man sa gate! Ay! Alay!
Sayang ko gitukmon ko nimo. Ay! Ay! Asa kay pagsuod? Ay! Kinsa ka? Ay! Ayaw pagsuod! Ay! Ay! Oh! Kinsa ka magtuhanan ka, ay! Ayaw pagsaka ni taas, ay! Kung kawatan ka, di ay dagang kawatunan na sa silong! Alam pagsaka ni ha! Ay! Mama Dilsa! Mama Dilsa! Pagbantay, ma'am! Kinsa ka tagtao-tagtao, Mama Dilsa! Ay! Ay! Way tao nagpantuha, ay! Budigan ha! O sabi mong tuyo in taon! Tarong ipangablihan man natin mong mga kwarto, ay! O sabay gipangitani mo, kinsa kang manadapa ka? Kinsa ka? Ha? Tarong ako may pangutan-o ni mga tagbay man ko. Ako'y mangutana kung kinsa ka. Nga numisa ka kadiri sa amo, o nga nung nagkadugo ka. Ikaw ba si Adelsa Adolfo? Aha! Ikaw ba si Adelsa Adolfo? Ay, kukunsahan! Ay, ko si Adelsa! Katabang ko! Katabang ko! Ay! Ako rin niya kay wa din ako mga agaon kay kun niya pa. Gipatay ka na ni si Raymond! Raymond? Oo! Bantugang pulis ang bana ni Ma'am Adelsa. Si SP Otto Raymond Adolfo! Bana siya ni Adelsa. SP Otto Raymond Adolfo. Bana ni Adelsa Adolfo. Oh, bana? Oy, kakuni apa siya. Gipusil ka na. Patay ka na. Busa ka naog na lang noong. Ay, sige no ko kakuya po na ko sa kahadlok ni mo. Kanaog taon dang. Hoy, ay mahila ka man good taon. Miliraw mo yung mga mata nga naghilak. Ay, onsa magkano ha? Sabog ka ha? Nagtama ka doon. Kanaog na lagi. Sus, mamatay. Gud kang maabtan ka ni Serdan. Ay, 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 misod ba ni doon ka diha? Ay, si Arin tao na diha doon. O ka ng pikas, way tao diha. Mga duwaan ang soda ng kwartuha. Ay, pagsod diha, ay! Mga duwaan. Kwarto kini. Sa bata o nindot kayong mga duwaan. Pulos manon ang niyad niya. Tunay mga trak-trak. Tinuod nga auto ang kanindot. Diyang ikuwatan ko trak-trak ni Daldo. Ni, dagang mga bola. Ni, dagang nagbitay sa kunang dagkong mga bola. Ni, lalo nga nagbitay. Pulos tuwaan sa batang lalaki ang naaning kwartuha. Ug ang tanong duwaan, ay parang raf-raf. Ang ining kwarto, iyan ning mga duhaan, ug ang kama,
Nindot kayong higdaan. Ako. Murag prinsipe ang nagpuyo. Hindi ko ito. Sirap-rap ang nag-iyanin ko ito. Iyanin mga duhan. Ganindot sa kama. Nindot kayong higdaan. Kumakupain mo sinintanan. Kung ako si Rap-Rap, ako makapain mo sa ning mga duhaan. Hindi ka puslanan! Paning kalibutan, lumalabay ang tanan. Ang binuhatan ta, mahisgot mapanambinan. Ang gidangatan mo, nakatandog sa dughan ko. Iampo ko na lang ikaw sa mga tingluha ko. Bunga sa kabangin. Naimando! Naminda pang hipos mo! Nagpahingodis pang pangabato ang mga pulis! Ano ay? Kain si Diboy. Wa, makiti si Diboy, oy! Naimando! Pero panda mo, magpaliyo tayo ni! Nga naman! Ina ka nagpahingo din yung mga pulis! Sa bungol ka! Bunal di ka ron! Kuwas ng minda! Mamaya taninis pang pangabato! Naimando, magdali mo! Tabagan natin sa nagbinda! Lah! Sinang minda ko nun, Naimando! Wana! Ikatuon na ng atake! Klaro na! Mamatay na ng minda, Naimando! Ulsa! Pulos ni Way kapuslanan! Kinigotrak! Wakay lame! Wakay lame! Wakay lame! Wakay lame! Gusto na! Gusto na! Ano na ka nagigbuhan? Mahayop ka! Kung kinsa ka man, demonyo ka! Huwag kay katungod na maguba na ng mga duwaan. Kaya importante pagkalansa ako kinabuhi. Hayop ka! Hayop ka! Huwag ko lang gitugutan nga magkasuna ni kwarto, ha? Pero ikaw nga nun nangahas ka! Nga nun nangahas ka! Kining maong lawak! O ikaw nga demonyo, dili angay mo so din eh! Kinsa ka man? Kinsa kang banyaga ka? Nagkamayong ko sa imong naong. Kadaghan ako makakita ng itsura sa TV. Ingon man sa newspaper. Eddie boy? Ikaw kinidili ba? Ikaw numero unong kaaway sa katawan o numero unong kaaway sa kumbana. Og niya ka? Misaka ka sa Mumbai? Ha? Ako ba'y tuyo ni mo? Ako ba? Sige, ako patya. Puslan man nga wa kay hunong sa paghasol ng ni Raymond. Sige, kita'y mag-away, Eddie boy. Animal ka! Ako'y mapatay ni mo.
Aron makamatog kalinaw ang among pagpuyo. Patyo ti ka Idiboy! Animal ka! Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka! Nagpaling! Siya si Idiboy! Ang bantugang tulisan nga kaaway sa kumbana. Panawag ang magkatabang! Aron tabangan tagpatay ka ni Tawana! Ay, iko! Animal! Ikaw ba? Lagaw na! Nagpaling! Panawag ang mga tao! Magdali! Ay, iko! Animal ka! Ay, iko! Kanya. Ya mau nak share kada. Ada share mau. Benda kelasangan dia share. Mau nak dapitan dia. Kelasangan lah dia pang-pang abato. Mau nang dapita? Kelasangan na kana dia. Lagi kelasangan dia share. Di makita ni layo ang pang-pang pero kung musul mo sa makita niyo kanang taas kay pang-pang nga pulos bato. O sige. Salamat kayo sa inyong pagtultol mo diri. Sige, magkabalik naman sa inyong agi. Oh, sige, sir. Men! Paghanda mo! Sudlon ta ang pang-pang nga bato! Sir! Di na ta magpaabot pag Domingo! Sudlon ta kanang lasang! O kung kanang pang-pang nga bato, mo'y gihimong taguana ni Idiboy! Nihigayo na! Kuhaon ta siyang usa ka patay! Nakisabot mo! Yes, sir! Di ta mo kumpiyansa! Kaya doon na pa yung mga kauban si Idiboy! Yes, sir! Okay, move! Sir, sir mo! Ganito, sir! Ano, bilis? Sir, may kontak ka base! Buli ko tos patag! Tuwagan niyo sa lumbaya si Idiboy! Sa! Ayaw ko nung katabang bitawang sa kampo! Naghila ka ng pahibaw! Gato ako no! Gisaka ko na yung bahay sa tulisan nga si Idiboy! Dili! Dili! Siya din sa! Animal ka! Nga nuwa ka magtingog! Nga nuwa ka musukol ako! Ako'y imong tuyo sa imong pagsakad din, di ba? Gusto ko nimong gamiton aron mahasol pag-ayo nga kumbana. O garuwa ko ni mapasakiti. Ngano ka ng mga duhaan nining kwarto ang yamong amungan mo? Nahibaw ka ba? Nahibaw ka ba? Balaan ka ay kanamo kining maong lawak. O dili ka agay musudi ni demonyo ka. Sabay tuyo mo. Ngano ka namang duhaan ang ipangguba mo? Nangabungkag tanan din himbutang hayop ka. Ang dakong trak-trak guba na imong gibungkag. Mauna ang labing paborito niyang duhaan. Nganong mituto ka na ko? Unsa man patyon ko nimo? Sige patyon ko. Pero man magpatay na ako. At lagi nagkalinaw nga kumbana. Patsi ako! Mihilak ka? Mihilak ka? Makamao ba di mo hilak ang mga sakop sa demonyo? Salbahis! Salbahis! Ano paghigdaan ng kama? Nabulit na ka na sa imong dugo! Bangon ka, animal! Animal ka! Nakadugo na ka ng kama! Hayop ka! Unsa may tinuod mong tumong? Gawas din eh! Gawas! Buhat ang bisag unsay gusto mo! Ayaw lang po si Buddy kining kwartuha! In down, maluoy ka! Kinuog ko! Gibuak mo na usap ang kamay ng lamsin! Huwag makatupong si magkademonyo, animal! Adolfo. Ako. Si Idiboy. Oh, nakaila ko nimo! Hapit na ng mga tao na kailan mo. Kay tulisan ka, kriminal ka,
Kaaway ka sa tanang mga tao. Si Satanas lang ang higala mo. Kinsay, tag-iya ini kwarto. Ngano nang utana ka? Tubag ako. Kinsay tag-iya ini kwarto. Ang akong anak, si Rap-Rap! Ang tanang butangan ni Adine, butang sa among anak. Bisan sa kadugay na, pero wa na mabungkaga ang tanang butang din eh. Hasta ang pagpahimutang wa na kubus ba? Masugo ko kung doon ay manghilabot ini mga duaan ni Rap-Rap. Pero ikaw, imong gipangguba, imong gihugaw-hugawan sa imong dugo, hasta ang kama sa kong anak, hayop ka! Rap-Rap ang lansay mo, anak. Oh! Si Rap-Rap ang dagiya ining kwarto, ha? Ang satan ang butangan niya din eh. Og hain si Rap-Rap. Nga nung ako siya makita. Hain si Rap-Rap. Sabi ko, hain karon si Rap-Rap. Dugay na siyang nawa. Dugay na. 15 na katuig ang nakalabay. Sukad nga gidagit sa tulisan ng akong anak. Kuni apa siya, dako na siya karon. Ug karon pa nako maklaro nimo. Batanon ka ba di ay? Kuni apa si Rap-Rap, maragparehas mong edad. Gamay pa kayo siyang gidagit sa tulisan. Wa pa siya magduwa katuig atong higayuna. So kada ato, wa na gud siya mapalik na mo. Gipatay ba siya sa mga tulisan? Posible. Kaya kung buhay pa niya unta, balik unta na mo. Mga hapitan ng tao miingon nga kalimtan na namo si Rap-Rap. Ug amo nang dawaton nga patay na siya. Pero nganong gitugutan ninyo? Nganong may sugot mong kidnapon sa tulisan ng inyong anak? Wa mi mo sugot! Ug dili mahitabong musugot mi kakuhaon nila ang among anak. O gano'ng nagdaan siya sa tulisan? Ha? Sa hinungdan nganong nagda ang inyong anak sa tulisan? Dili ko makalimtan ang maong hitabo. Kung mo sunod mo! Pakyo mo kaling bata! Ayaw! Ayaw! Ito sa ginalagin na anak! Gihakaran! Kuha kining mo anak! Ako siyang ibilin sa unahan! Pero pugli ang mga pulis! Ayaw sila masundan ako! Kung mo sunod sila! Patay na rin makuha ang imong anak! Mga pulis! Asang din ninyo siya'y nagkaiyas! Ano tinirapan sila ng akong anak? Ayaw siya! Ayaw siya! Ayaw kong katulisan! Mingon ang tulisan nga iyang ibilin sa unahan ng akong anak. Pero wa! Sadyang wa na ang tulisan, wa na sabla ko makita si Rap-Rap. Huwag kaya yung pagkainan. Ipasagdahin mo imong anak. Huwag ka maningkamot nga makuha mo siya. Pati kang magkainan!
Ang miagi atong nasayran, human iasoy ni Adelsa ang tanang nahitabo sa nawa nilang anak. Nagpaila si Eddie Boy nga siya mao si Rafraf. Pinaagi sa mga sinina og lampin sa bata. Nagiburdahan mismo ni Adelsa sa nga ni Rafraf. Ug human ni adto, dito mudagan og misaka si Eddie Boy sa payag-payag ibabaw sa dakong kahoy. Ug dito na siya maabti sa iyang tinuod nga amahan. May ang nagbabag sa imong atubangan o luyo. Wala ko ilang higayon nga ikatag pa ni mo, Eddie Boy! Kung gusto ka bang mabuhi, kalaog niya! Di ko malaog! Ampos malaon! Di ko mabo! Pati ako! Malipay ko, ikaw ang makapatay na ako, Adolfo! Pwes! Wala ko'y mahimo! Imo gining kipangayo! Mamatay ka! Pauli sa impyerno kay imong gigikanan! Ayaw, Raymond! Paano siyang anak? Adelsa! Siya si Rafraf, Raymond! Siyang namingawan tang anak! Adelsa! Unsa ka nagpanulti mo? Siya si Rafraf! Siya ang atong anak! Siya ang atong anak! Buhi ang atong anak! Adelsa, ayaw ko kumidjahig ingon na. Liya tanaawa, Raymond. Siya ang nagdain ng mga sinina. Ingon man lampin ni Rafraf. Mao kini ang putos, Raymond. Jacket ang sinina ang gisulob ni Rafraf sa niyang gijacket siya sa tulisan. Dili may tabo nga malimot ko. Ako'y nagburda ining mga gamit sa atong anak. Tanawag maayo. Nakaila ka usab, di ba? Ikaw mismo, nakakita ini nga nagburda ko ini, dili ba? Nakasiguro ko, o kibati ko, Raymond, siya si Rafraf, ang nawa ng anak. Ayaw ninyo siyang pusila. Amo siyang anak. Anak ni Sir Adolfo si Eddie Boy. Di mo makatuo? Hasta ko, di ko makatuo. Pero, murag katuho orasan ko kay si Eddie Boy. Karan pa na ako maklaro, liwat og naong ni Sir Iman. Pero kontra kayo ni Sir si Eddie Boy. O, bitaw, kontra. Pero, unsaon man niya iyaman dahil ng anak si Eddie Boy. Aw, kung ilag yun ng anak, di na si Eddie Boy. Siya mao si Dong Rafraf. Di kini tinuod. Mao ka na ang iyang gisulod sa adlaw nga gidagat si Rafraf sa tulisan, Raymond. Huwag ko malimot ni Ana. Og naklaro ko ang iyang jaguay. Pariya siyang jaguay ni mo, Raymond. Di mo siyang anak. Ato siyang anak. Naibalik ang ating anak, Raymond. Gibalik sa Ginoo ka nato si Rafraf. Di ko kini madawat! Sobrang kasuko gagibati ko niya! Sa tanang tao, sa tanang mga dautan, siya ang isip kong higpit ko gagaway! Ug di mahimo nga ako siyang anak! Ato siyang anak, Raymond! Bisag kung sabay mahitabo, bisag magunom pa ang kalibutan, ato siyang anak! Rafraf! Bisag ako diya, anak! Bisag ako kohon ko ikaw diya! Ang kasi ka nga manaog diya sa kahoy! Kaya dili ko buod na mahuog ka, anak! Dili na ko masugot ka masakitan na pa! Kanaog ka! Pagkanaog ko ikaw, Rafraf! Di ko manaog! Masantikin nyo dali! Palayo mo! Palayo mo, talan! Masantikin ko ninyo dali! Di ko manaog! Utang-buot, anak! Kanaog! Gusto ko magagos mo, Rafraf! Giingnan sa mga di ko manaog! Sumaw ka na masaka ko! Anaog ka! Magagos ko ni mo, anak! Kami nga kay ko ni mo! Ayaw pagsaka! Pasangdi ko ninyo dali! Masaka ko! Anaog ka! Ayaw pagsaka! Ayaw lagi!
Huwag kalupag ko mag-asa kay ng kahuya. Kay mo si Papa ni mo, Raymond, ang masaka din ni Kaliato. Iyakan ko gusto samtang masaka na mo din Pero tungod kay mahal ko ikaw, anaon ti ka diya sa taas, anak. Kaya natin kaya pagsaka! Di ko manawag bisang kutsa pa inyong buhaton! Di ko manawag dire! Matagas siya! Nagisudyot magunit sa pagdagap! Magunit ang bahayo! Magunit! Mama Dilsa! Mama Dilsa! Mama Dilsa, baling natagak ka man, ma'am. Mamoy sakit, ma'am. Ma! Huwag ka ba maunsa, ma? Huwag ko'y gibati, bisan ka may sakit sa akong pagkataka. Salamat. Salamat nga na nauga, anak. Anak! Rap, salamat. Dagang salamat. Balik ka. Dili masagod ang gipati kong kalipay. Salamat, Diyos ko. Dagang salamat. Katamis ang katang. Ngayon giat atag ka na ako. Karong anlawa. Rap, anak. Ayaw! Ayaw! Niyog po sila na akong anak! Ayaw! Ang kinabuhig mo karong daw gamot sa lawod. Ang miagi atong nasayran. Daw mihuot ang kalibutan ang gibating kalipay ni Raymond ug Adelsa. Nga usa ka adlaw ni ana, kalit nga nailhan og nahibalik kanila ang dugan na nilang nawa nga anak nga si Rafraf. Apan gikaguol usab sa magtiayon ang kamatuoran nga ang ilang anak mao ra sab si Idiboy, ang bantugang tulisan ug numero 1 kaaway ni Raymond. Apan ang maong kamatuoran wa makatigbang sa pagmahal sa matuod nga ginikanan. Ug ang tanang nahitabo ilang gibasol ngadto sa tulisan nga si Mundo nga mo'y nagdagit ug naghimong daotan ni Rafraf kun Idiboy. Ug mao dayon kini ang girumbo sa kapulisan. Ayaw, piti! Maigo kini ko pitiha ka! Maigo ko! Ayaw ha! Ayaw! Magpahit ka dyan! Ha? Ipatasin mo mga kamot! Gampos malaon! Piti na! Impas-gapas sa tanim mundo! Udaw tayo magalabas, Mundo Escobar! Unsa Mundo Escobar? Unsa Mundo Escobar? Wa ka may kadaganan pa! Iliputan na namo, kinidapita! Usa sa ngas malaon! Ampo ka malinawon! Mundo Escobar! Ay, pasagan ay! Mga pulis mo mo! Anong pasagan mo mo? Sinaldo ko, di ko sa mundo! Tiguang na to sa mundo! Sir, mambo ko! Ayaw ko ninyong pasasi! Sa'yo mo isod, sa'yo mo lang. Naibaw ming mangtas kang pagkatulisan. Sir, maluoy mo. Ayaw na siyang dakpa. Naglisa na niyang asawa, sir. Sir, mautaw na tinuod. Muampo lagi ko, pero ang di manununan ako na akong asawa. Nagpindal na taon ni Sminda, sir.
Sir, naang akong anak. Kamu ang tugyanan ko sa among anak. Ayaw, Raymond. Ayaw ipadagan nila si Rap. Dili may mong ipabilanggo mo ang kaugaling mong anak. Dili. Dili ang kabubuton nga may masiyang dautan. Ang tulisan nga mo'y nagpadako kaniya mo'y naghimo kaniyang sagbot si katilingban. Adolfo, ako ang nahimo niyang sa balaod. Sa tao man o sa Diyos. Apan na dakong pasidungog o kalampusan imong nahimo sa gobyerno. Dili mahimong baliwadon sa tanan. Nagaday kanimo, dili lamang ang PNP chief. Kudili, lakip na ang presidente sa atong nasod. Misaludo sa imong kaisog o kamatarong nga pagkapulis. Sir, Magkalibog nga una-unaon sa among bahin. Ako mismo naglibog. Kung saon paghukom. Kung saon na mo pagsilot ang usa ka bantugang tulisan. Nga anak di ay usa ka bantugan. Tinahod og mataro nga pulis. Si SPO to, Raymond Adolfo. gusto kong musilbi sa mga anak, sir. Taas kayo ang panahon nga wa ko masilbihi ang akong anak. Ug mauna-unta kini ang higayon. Gibalik sa Ginoo namo ni Adelsa. Aron natagan mi higayon nga ikapatagamtam kaniya ang pagmahal. Nga wa gyud namo ikahatag niya. Pero katungdanan og obligasyon natong tanang katawhan ang pagsubay sa atong balaod, Raymond. Bukat, lisod, o sakit kayo ang pagtuman sa mga hingtungdan. Pero ang kamatuoran, balaod, dili, di nato mahimong supakon. Ano na sa balaod ang pagkaginikanan, Colonel? Oh. Ang balaod sa ginikanan, nabisag unsay may tabo. Dili may magpasagdan ang mga anak. Ang balaod sa inahan, dawaton, bisag ang imong anak. Mao palabing hukaw nga tao sa tibuok kalibutan. Gikan siya sa imong sabakan. Basta mag-unong ka mo, hangtod bisag ka sa apa sa katapusan sa kalibutan. Mrs. Adolfo. Dili ko ipabilang ko ang akong anak. Dili na ko musugot na malayo pag anak ko pag-usama ang akong anak. Musurin din ako! Rob. Bilang ko ako ninyo, ipahamtang na ko ang pinakabugat na silot. Bayran ko ang tanang kusa! Rob. Rap, sa akong buhaton, may balik ka na. Para sa akong buhaton, aron dili ka na malayo na mo. Rap. Ang imong buhaton, ang pagpaabot sa akong kagawasan. Magawas ko. Akong isahan mo. Di ko magdugay sa pisuan, ma. Gusto ko mo apil pagbayad sa mga sangay mo na buhat, anak. Kayo mo kong inahan. Ang imong pagpaagbot sa akong pagawas, ma. Sama ra nga miapil kag bayad sa akong sa. Unsay buot mong ipasabot, Rap. Wa ko sakiti nga mapriso ko, ma. Naghan kong nabuhat sa. Pero ang labing sakit, ang labing bugat na silot, mao nga akong pagpaabot nga ikauban ko kamo pagbalik. Tabang magbayad sa akong sama. Itang tanan ang mag-antos. Magpaabot ng makagawas ko sa prisuan. Ug mag-uban kita pagbalik. Pasilo ako, Ramon. Espiritu, Adolfo. Pasilo ako, anak. Pasilo ako ba?
Pasaylo ako. Hindi, boy! Anak! Pinsa ka lang, bisang pinsa ko, anak. Kaysa si Rap-Rap. Lagi siglog doon. Siglog doon. Ano kita ko bataw ko ninyo apelo di mo ko sakop mga tulisan. Nakitaan lang ko nyo dos pang pangabato kay na makiro ko baka. Ay, pagkilala. Pakiro. Kaila ka ni Idiboy, di ba? Kaila ka? Wa ko'y kailang Idiboy. Basta? Wa kay kaila ka Idiboy? Wa ko kaila ng Idiboy. Unsam na siya. Unsam man ang mananapa. Usi mananap? Tao na si Idiboy. Di na mananap. Karanaso sa silda. Muna si Idiboy. Ay, wa ko kaila na ambot kinsa na. Ay, pabakyak. Ikaw si Rinaldo, di ba? Rinaldo ba? Naldo ko? Oo, lagi. Ikaw si Rinaldo. Oh, Naldo lagi ko, piti! Oo, lagi. Naldo ang lupangan. Oh, Naldo! O sa ato pa, ikaw si Rinaldo. Nampak pa ni pulisay. Naldo ko! Oo, lagi. Naldo ka. Ikaw si Rinaldo. Oh. Nadaot na ka? Naldo ko! Niya maingon kang ikaw si Naldo! Naldo lagi imong angga, pero Rinaldo ang tinawag imongan. Ambot! Wakingan! Anggara! Sige! Ibalog siya sa prisuan! Ibalog na! Ay, piti! Tabang Idiboy! Oo, ha? Nagpatabang mo lagi ka. Iuga kay... Di mo kailan. Mariga, prisuan na ka po ninyo. Idiboy! Dakpan sa deka! Mapriso na tayo ni Dong! Mao ka na ang naitabo. Atol sa pag-abot sa mga pulis dito sa Pangpangabato, gipatabang na mo si Minda. Wala siya maglihok. Bisag yun sa kong sangpit. Di lagin mo tubag. May hukom na lang eh. Nga dadon na mo si Minda sa ospital. Bahalag madakpan mi. Huwag na tinuod yun. Gidakop mi. Samtang nagyayong mi sinaldo kang Minda. Angela, ang sinitabo niya karon. Si An-An na lang among gibilin. Siya nalay bahala ni Minda. Muadto kung to siya sa atong mga silingan sa ubos. Magpatabang siya. Pero wala na ko pagtuo nga. Maluwas pa ang akong asawa. Sibot mo pasakot pa. Nagtuo ko. Ganing orasa. Patay na si Minda. Patay ito siyang daan. Katupagdaan na mo niya. Pamasin na itong amo. Pero sa pagkatinuod, nagtuo ko nga di na malibre si Minda. Wa na siya. Kibiyaan na yung kong Minda. Pusa, sir! Sige! Prisuhan ako ninyo! Wala ka puslanang mabuhi pa ko! Di na ko may magsugod og balik sa bago na ko kinabuhi! Ako naman ako sa... Pusaan na ko mabayad sa akong mga saha! Musugod kung ani mamatay suot sa prisuhan! Ipahamtang na ko ang labing bugat ka silot! Pasi na lang nga hindi ako mapasaylo! Pasaylo ako sa kulabuhat ninyo, Mama Dilsa! Sir Adolfo! Huwag ko'y pasaylo'y kahatag ni mo, Mundo Escobar! Sir Adolfo! Ikaw ang sadaan ng tanan. Bisan nang imong kinabuhi, di yun bayad sa kasakit ang ibuhat mo sa kong pamilya. Di pa ikot mo sa butas-watason pag ka naglawas mo! Sir! Karong daw gamit sa lawod. Ang miagi atong nasayran, gihimo ang husay
ug nahukman si Rafraf kon Eddie Boy nga mabilanggo sa tibuok niyang kinabuhi. Sakit man alang sa mga ginikanan, pero kinasingkasing nga gidawat ni Raymond o Dilsa ang hukom sa balaod. Samtang nabinutan si Eddie Boy kon Rafraf sud sa bilangguan. Si Raymond nga iyang amahan, nakadawat na usab og laing promotion sa iyang pagkapulis. Pero wa kini niya dawata, kay maoy iyang gipangayong nga ganti ang kagawasan sa iyang anak. Wala ko magpaabot paglaing promotion, sir. Ang pangayon ko sa atong labaw sa PNP o sa presidente, mawang kagawasan sa kong anak. Raymond. Alas kong pamilya ang pasidungog o palampusan nga akong nakon. Silang ipahinungdan ko nini. Busa atong buot, Colonel. Hatagi ninyo og parol si Rafraf. Hatagi ko gigayon. Ngay kauban ko na sa hingpit ng akong pamilya. Dili kita magkabuot niya na, Raymond. Kung di ninyo ikahatag akong ipangayong, dili ko mudawat na ng promosyon ngayong gingon. Oh. Kung sa'y kapuslanan kung mapromote ko, unyawa nga akong pahinungdan nini. Balibaran ko ka ng maong promosyon, sir. Dili ko mudawat. Dili mo ka na mahimong balibaran, Raymond. Gikan ka na sa atong kinatas ang labaw sa PNP. Busa dawaton mo ka na o dili, para imo gyud ka na. Patuon ka sa Manila, sa labing taas na tong buhatan. Ikaw na karon si SPO3 Raymond Adolfo. Sir, dili ka na may akong ipabot. May lain kong pangayon mo, sir. Naibawon ako. Imo ko nung kining ibalibaran. Pero naibaw kang dili ka na mahimo. Sa musugot kag sa dili, SPO3 ka na. Og dili kay ka na lang. Doon na pa'y laing giandam kanimo ang atong presidente. Ha? Unsa ka na, sir? Ipakita ang premyo alang sa bantugan og dalaygong pulis. Mga bali pa SPO3 Raymond Adolfo. Sa pagbinutan ni Rafraf Sold sa prisuhan og gibase sa tanang kapasikaran og labaw sa tanan, gibase sa maayo nimong performance, gihatag ang imong gipangayo. Gihatagan og parol sa presidente ang imong anak. Rafraf! Anak! Rafraf! Nang paling, ako na lang maabri sa gate nang. Andama lang ako mga dadunon, kay malarga ko karon sa Manila. Maapas ko ni Raymond. Kisa magkaroon? Maragdalian man kaayo? Unsa bay... Mama Rilsa? Raf! Magbuban na sa higpit ba? Raf, anak! Mama Rilsa! Anak! Gatag sa presidente ang gagawin pangayon, Lisa. Duwas na lang na itong anak. Ato na siya gikauban ng isang. Salamat, Diyos ko! Dengan salamat! Hey, niya ang lamig kay nga pagkaon nga akong giluto alang sa tibuok pamilyang Adolfo. Ay. Ingon ninyo nga napailaing bisita mo abot. O ano man lagi mo? Bitaw, Anilsa. Kaya naman nga itong mga imbitado. Anong wa pa man sila? Niya sila, Raf. Ayun sila bang? Ha? Maayong pagawas, Raf. Oh. An? Salamat ka nakagawas ka na, Raf. Salamat ka nakita pa pag-usap.
pagapos na mo dong. Pagapos, imo na nas an-an. Naldo, niyasan mo? Ako na nang ihatag ni mo eh. Kaya di mo kityan ako, ikaw may ang gusto. Naibaw na ko, may gusto sa kang an-an. Di ka mo na lang. Bay, ang trak-trak ay gusto na ko. Ang trak-trak di mo ba gusto na ko? Trak-trak ko. Imo na nas an-an. Si Paling na rin ako. Paling? Paling! Kitsa Paling, ha? Napatay ay bisita, anak. Ha? Kitsa pa, ma? Tanawa kung kinsa ka nang nasa beranda. Tao nga nag-wheelchair? Paralyzed? Kitsa na tawa na, ma? Rap, kumusta ka? Papangundo? Paralyzed ka na? Ayaw. Ay lang pagsulti ni Mundo. Uy, ay lang sulti. Nagdalag kag lawgaw. Laik kag kapaminaon. Tando-tando lang. Tando-tando na lang. Among gibuhat ang tanan, anak. Gipatambala na mo siya. Pero nagkagrapi ang iyang sakit. Hangtod nga kiatake siya sa high blood. Ako nakasabot ko. Naibaw ko sa nganan ng sakit din ni Mundo. Ang nganan sa kita, gaba. Muna yung sakit ng gaba. Inyo sige tabangan, ha? Nagbayad pa mong nurse ka nag-atiman niya, ma? Wa magpabayad ka nang nag-atiman niya, anak. May hangit siya nga siya yun ang maatiman ni Mundo. Kinsa nag-atiman niya, ma? Kailakan niya dong. Nang, kuha ng tabon si mong naong. Hasta ng tabon si mong oo. Kailangan ka kita naon. Mura kang nagbalik kang DVD, anak. Kuha na. Kinsa man din na siya? Kumusta ka na, Rap-Rap? Mama Minda? Ikaw kini, ma? Buhi ka, ma? Ha? Daling kamot ko pabuhi. Ano di ka uban ko pa ikaw, anak? Mama Minda, ma? Wala sa'y sakit, anak. Amo sa'y kipatambalan. O mauni ang amo regalo ni mo. Ikauban na to sila hangtod sa hangtod. Muda ko ang atong pamilya. Ay, nakikadong. Duha imong amahan niya. Duha sa dimong inahan. Diyos ko, salamat! Daghang salamat, Diyos ko! Hilom na lang lagyan niya Mundo. Ay, sigsaba. Ay, sigsaba. Mitambo ka dito sud sa prisuhan. Ma, nagbinuotan ko dito. Bisag layo ko ninyo pero malinaw na kung una-una. Tungod ini, ma. Rosariohan. Imo ning gihatag nako, di ba? Mingon ka nga, mao ni magiyan ako. Aron makaila ko sa Ginoo. Og miduol ko niya, ma. Ako ni gituman, ma. Mao niya. Gitubag niya akong gipangayo. Og nagkauban na tagbalik, ma. Rap-Rap, anak. Ma. Rap-Rap. Salamat kayo ni Papa Raymond, ma. Mama Dilsa. Dili ko ni usikan ang gihatag sa Ginoo nako, ma. Ako ning apingan. Di na ko magpakasapa. Rap-Rap. Ug ang akong hangyo ninyo, kamong upat, ang ipaila kong akong kinikanan. Inigkasal na mo ni An-An. Aha? Rap-Rap, magpakasal ta? O, An-An. Kitang tulo si Baynaldo, magpakasal ta. Baynaldo? Hala, kita tulo? Apil ko? Uy, kagwanta ka na mo, An-An. Ikay best man na mo, bay? Sige, sige. mo karong daw gaon sa lawod. Gimugna ang pagpasaylo tungod kay dunay mga makasasala. Ang dautan, ang makasasala, mahimong dili dawaton sa tao. Pero ang Dios, iyang pagdupa sa ibabaw sa krus, mo'y timaan nga andam siyang mapasaylo ug modawat sa mga nakasala nga gustong mobalik sa iyang kiliran.
ug dinhi mga higala natapos ang atong sugilanong nga naguluhan. Luyo sa Kabangis. Gisuwat ni Ray Boris sa direksyon ni Jennifer Dato Minyusa. Spinner Ariel Mancao. Audio editor Lloyd Gabiana. Soundman Ricky Garing. Mga higala, niya ang mga artista nga naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni SP2 Raymond Adolfo, Ray Arellano, Adelsa, Miss Priscilla Raganas, Minda, Jennifer Dato Minyusa, Mundo, Jay Badayos, Naldo, Ray Boris, Anan, Juby Abajes, Clintoy, Clint Garing. Dini na lang kami kutob ug paabuta ang laing sugilanon nga magda sa uluhan nga Hacienda Esmeralda. Kini si Ariel Mancao. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Nagdako sa kasilag kasuko sa imong Ubuto ko listeners ang katapusang sumpay sa Luyo sa Kabangis, no? Kasi wapago na ito nag-video tan pero wapag din na ito ma-edit ang drama, no? Advance man kayo na itong mga vlog ron para diretso na og mix ba. O nindot kayo mga listeners, no? Makatats kayo ang kasi natay kulang pero makatats kayo gyapon kay masabot man nato, no, ang istorya sa mga drama, no? Nindot kayo mga listeners, no? Nya tingali magbasa ko sa inyong comment sa kung ano ako man na tingali or tanaw lang, no? Mailhan na ninyo mix kung makabasa ba kita sa inyong comment, no, mga ka-listeners. Mga ka-listeners, thank you so much for watching, for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners. God bless us all of advance. Merry Christmas.